Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Pasado alauna na sa nga gabi. Nga nung may balik man si Armando. Tingaling may kalalis na usabog sa iyang asawa. Ako nang ablihan na. Armando nga nung... Oh. Ikaw? Ay, Eric, nga nang niya ka. Diyan sa mapagtultol din ha? ganay kamin. Wa si Armando din Pero kiparagiyan ni daddy, di ba? Eric, Pasudla ko. dili mahimo. Ako rin usa din So, dili ko ni mo pa dayon nun. Hinumdumi nga tanang kiparagiya sa kong amahan. Kiparagiya ko sa melody. Bula pa dayon ako. Mga ko. Di lagi mahimo. Yay. Sorry, Eric. Ibabagan ko ni mo sa pultahan, ha? Kako di yung ungo ni mo na. Hoy! Hinumdumi nga kabit ka lang. Huwag ka katungol din eh. Mayong palayason ti ka din eh. Karang dayon. Pasudla ko. Gutawin ko kape. Sorry, pero bahala, nagbasugo ka na ako. Dili ta ka pa dayon nun. I'm sorry, Eric. Dili! Dili, pasudla ko! Bahala na. Pasudla ko! Sapungan ko ang akong dugan. Musod ko balik sa mga kwarto ni Armando. Tawagan ko baka siya, no? Pero... Oh, usa ka to? May milagubo sa gawas. Si Eric. Eric! Ginoo ko, nakigda na siya din sa gawas. Eric! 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 Nakatug siya sa kahupog. Saan ko man iniron? Eric! Bahala na. Guyuron ko siya paingon sa sod. Eric! Sorry, pero dili ko makadaog nimo. Saan ko man na siya sa pagpahiluna. Paingon sa sopa. Isira ko na pagbalik ang pultahan. Suwayan ko siya sa pag-akak paingon sa sopa. Ugod niya, pahiran ko siya og inadlaw nga tubig. Ang kabug at kamay na lang. Napahiluna ko na siya sa sopa. Magkuha na kong labakara sa kwarto. Aron ako makapit sa pagpahit niya. Kinalay akong gamiton. Kidili kayo pa ka. Balikon ko na si Eric sa sala. Oh, Eric? Nga numisod ka din sa among lawak. May kay nakamatan ka na. Dili na ko makatrapo pa nimo. Niao, gamitan din nila bakara. May usa pa kalawak sa pikas. Mahimong gamiton nimo ang banyo dito. Niao, sige na. Gawas na gikan din Nga nang kilak ni mong pultahan. Usab kay tuyo mo si kong amahan. Ha? Ang iyang kwarto? O ganahan kasi ang romansa? Eric, please, gawas na gikan din Gusto kong masayad kung anong may pilit umayin ni mo kong amahan. Kung anong mas gipili ka niya. Kay namo nga iyang pamilya. Ayaw, ay pagduol ako. Isamag na ka na, Armando. Tawagan ko siya. Asa ka? Ayaw! Eric, buhay ko! Buhay! Muni mong gusto? Muni mong gusto? Ayaw, Eric, please! Maluhay ka! Eric, buhatan ako! Ayaw! Gigupa ko ang pamilya. Gupunta sa ka. Ayaw! Ayaw! Kasakit kong nawagi mo kikauras. Animal ka! Diyan, kuipan siya. Karoon eh. Huwag ka na mahimos kong buhaton ni mo, Melody. Huwag na!
Hapit man ko malimot nga gisaran ko ang iyaning Melody nga si Susana na ihatag ko kaniya ang 100,000 sa maaging adlaw. Sa iyo na ko pagkapit si Melody. Aron mahato na mo kining maong kwarta sa dili ko pa sa iyaton sa iskinan. Isira ko na pagbalik ng safety box. Ato na ko. Saan mo ka ng kwarta, Armando? Oh, Imong ihatag sa imong kapit? Wow, ha? Pagkaswerteng babayhana? dili kini alang niya. Kisa imong patuhoon. Ako? Dako ra kayo ko aron masud nimo sa imong bulsa, Armando. Bahala ka kung dili ka mo to. Ato na ko. Kadiyot lang. Ngano? Wa na bagay kahikayunan nga masitol tayong duha. Hmm? Kay bisan sakit, hatagan tagahapon kag laing hikayon. Agad. Gipasakitan ko nimo. Dawaton ko na. Ayaw lang kong biyae. Ayaw ko pulig batanon kay nako. Kaya ko ka nag-insulto para nako, Armando. Matandog ang akong garbo. So, it's all about your pride. Gipugngan ko nimo tungod kay natandog ani mo karbo. Mao ba? I'm sorry, Agata. Useless na. It's not worth another chance. Ha! Hilas! Gipaubos ko na ang akong garbo. Ako na mihangyo ni mo nga dili mo biya. Ikaw pa nagasa, ikaw pa hilas. Huwag batasan. Sige biya! Pagpahimusig maayo, hilas! Ah! Ikaw rin may bao? Hilas ni mo! Kung may batanon ka, naasag ko, no? Ha? Nagtuog kang manay mulingin akong batanon? Ha? Hilas! May daghan pang mag-apas na ko! Hilas ni mo! Niyara ko sa unit ni Melody. Oh. Melody? Melody? Oh, kaganina pa ko nagsige para wag kaniya sa iyong cellphone pero ako niya ito pala. Naidaw ng tingali gihapon. Milagro nga dugle niya kamata. Namiton ko lang nga akong yawi pagkable. Oh, kanita. Huwag man malakang pultahan din sa sala. Lalimot siya paglaga gabi. Lauson ko na lang sa among lawak. Melody? Oh. Siya rin tabo din eh. Nganong gumpot ka din eh. Melody? Ayaw! Ayaw! Oh. Melody? Hey, hey. Armando! O sige tabo. Nganong mahila? Hey. Nagdamgo lang kong bati. Abay kong tinuod. Ikaw na. Tarungan ni mo kapgaling. Ano ba? Sumay na tabo din hinga gubot man kaya nga itong kama. Ha? Kuan, mag-ilis ang akong gabi o hapin. Pero naabtan ko sa duka kay nag-inom ko og sleeping pills. Mao ba? Ay, sige na, dali mo na. Sige na. So, sabi na kung nalimta na ninyo, ang inyong gisaan na ko Armando da. Aksyon na ba kung panluod unta? O niya, dili na ka mo dawat sana. Kay nang luod naman ka. Unsa? Kanong di man? Para luod ra, di dahin mo dawa. Ay na mo na, bi. Okay, Ania. So, needing clutch bag. Ay, salamat. Ay, uy, ipihon sana ko hakon kompleto ba? Day Melody. Uy, ano kung naarman ka des may putahan? Ganong nagtungok naman ka diha? So, dire, oy. Sabay di tabo ini bata ang magwa mas kaugalingon. Melody!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!